Ma'am Michelle Franca, Information Officer 2 sa 4-Piece Management Division, mga higala sa DSWD 11. Ma'am Michelle, maayong buntag po. Good morning. Ay, nakamute daw, ma'am. Okay, Ayan. So, good morning po. Good morning sa tanang mga listeners karong buntaga. Good morning, Ma'am Renz. Yes po. Of course, no, ilabi na sa ato ang mga nagsubaybay karon na mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino program. Yes, ma'am. Nagtanaw ko sa Zoom, ma'am. Abi na kung si Jessie Mindiola ni Sulod. Basta, ma'am. Ka-pretty ba? Mayong buntag da. Yes, may buntag da sa imuha, ma'am. Ana mo ang tech o kining sa streaming. Okay kayo, gwapa daw kayo or si Jessie Menjola. Ito ay salamat kayo, ma'am. And naay mga pangutana karon. Unsa day update, ma'am, sa 4Piece sa Davao Region labi ng 2024 na pod. Unsa day ilahang lauman, unsay mga latest update diya sa inyo, ha? Ayan, no? So, karong bulanan, no, gisugdan gyud nato ang January sa pagpahugot no sa atong partnership sa managlahing national government agencies, no. So atong first week gani gi-launch ang Kalinisan Day with the partnership of DILG. So ubay-ubay, no, ang tanan nato mga benepisyaryo sa matag barangay nationwide nakigiusa, no, sa usa ka bayanihan sa pagpanglimpyo. And isunod dayon Ma'am Renz, no, ang another strengthening of partnership and labi na sa pagtutok sa edukasyon sa atong mga 4Piece child beneficiaries, ang atong partnership with SHED, no, atong Commission on Higher Education. Karon nagsugod ang atong advokasya, atong kampanya, no, sa pagpahibalo sa tanang mga 4Piece beneficiaries nato sa klase-klaseng mga scholarships na pwede nila ma-avail. Ubos sa ato ang SHED Unifast, no. So Unifast is a attached agency dira sa ato ang SHED. So unsa man ning SHED mo ni silang naghawid, no, sa ato ang public na tertiary education. So unsa bay naaani, no? So ang sa tanan natong kuan gusto nato ipahibalo nga adunay tulo ka klase na mga scholarships, no, nga pwede kayo sudlan o applyan sa ato ang mga estudyante. Una ni no, the Republic Act number 10931, the Universal Access to Quality Tertiary Education Act. So natay free higher education, no. So kining free higher education nagahatag ni pribilehiyo sa atong mga estudyante og libre nga pag-eskwela sa atong mga state universities and colleges, no, SUCs, o local universities and colleges kon LUCs, no, nga ginaila of course nasa listahan, no, or roster sa atong Commission on Higher Education. So sa free higher education, no, sa atong mga listeners nani siya 13 kalibreng balayro, no, apil diri ang admission fees, medical or dental fees, computer fees, school ID fees, development fees, athletic fees, guidance fees, cultural fees, laboratory fees, entrance fees, handbook fees, registration fees, and library fees. So ubay-ubay ang libre, no, pero sa mga SUCs and LUCs nato ni siya mapa-avail sa ato ang mga estudyante. And ang listahan sa SUCs and LUCs nga apil niini mao ang Compostela Valley State College, no. Dira, syempre, of course, sa Davao de Oro, ang Davao del Norte State College, Davao del Sur State College, Davao Oriental State College of Science and Technology, Southern Philippines Agribusiness and Marine Aquatic School of Technology, University of Southeastern Philippines, CONUSEP, Governor Generoso College of Arts, Science and Technology, Kapalong College of Agriculture, Science and Technology, Kolehiyo ng Pantukan, Moncayo College of Arts, Science and Technology, and Santo Tomas College of Agriculture and Technology. So mo ni sila mga SUCs and LUCs nga appeal sa atong free higher education, no. And ang isa pa Ma'am Renz, no, napatay ginatawag nga TESS or tertiary education subsidy. So lahi na po nga scholarship, no, alang kini sa mga kwalipikado nga estudyante nga naka-enroll sa public or private, no. Pwede kay sa private school nga higher education institutions. Ang mga benepisyaryo mamahimong makadawat og 20,000 pesos kada tuig o 10,000 pesos kada semestre. So unsaon man nila na pag-apply, no, kinahanglan lamang sila mo coordinate sa test focal person sa higher education institution sa ilang mga tulunghaan, no, kay kinahanglan man gud ani Ma'am Renz na
resident na siya, no, or naka-enroll na siya anang eskwelahan, no. So kailangan siya mo coordinate lang aron masubmit iyang ngalan dito sa listahan kay moagi na sila og nationwide assessment. And aside from tests, we also have the Tulong Dunong program, no, TDP. So alang gyapon ni sa mga qualified na mga estudyante, no, ang madawat pod nila niini pwedeng 15,000 a year or ang 7,500 per semester. So ang ano lang sa tong tulong dunong, gikinahanglan nga ang gross income, no, sa ilang ginikanan or guardian or the household, dili mo lampas og 400,000 sa gross na ni siya sa isa ka tuig. So ang pagpamatuod ani gamit ang certificate of indigency. So ang again katong tulo na to ka na mention ng mga scholarships, Ma'am Renz, kinahanglan Filipino student kini, no, na nagatake og undergraduate na degree or program or kurso atong mga na-mention nato nga SUCs and LUCs, o gikinahanglan sab nga resident sila sa program or degree nila nga wala pa naglagpas sa gitakda god na a number of years ana nga kurso. Yes. So naman no grace period na additional 1 year, but of course dili na ma-cater ani itong mga nag 9 years na, nag 10 years na, mga suma 10 taon na sa college, no. So ang gikinahanglan lang gid ani na inyong bitbiton, no, ang syempre ang inyong pag-fill up, no, sa atong application form sa katong tulo na to ka scholarships. And of course, ready ang certificate of registration or ang certificate of enrollment. And of course, the certificate of indigency nga pagpakita, no, nga isa mo sa mga nanginahanglan yun ani nga subsidiya o tabang sa atong panggobyernohan aron ka mo makatungha sa tertiary education. And of course, kung naay mga PWD, kinahanglan sab nato mapakita ang atong ID tungod na additional na mamahimong madawat sila. So sa ato ang mga gusto maki-coordinate, no, sa atong mga HEIs, no, ato lang mudra sa atong mga eskwelahan kay natay mga ginatawag na scholarship coordinator. And also pwede sab kay mo bisita sa CHED regional office, no, pangitaw na to ang Unifast. And of course naa sila telephone number 295-3418 local 082. So mo kanaron ang ato ang mga ipadangat karon, Ma'am Renz, no, kaya in fact ato ani silang padalaan og mga letters or pahibalo, no, ang ato mga benepisyaryo sa mga walay radio or walay internet, no, makadawat ni sila mga papel nga mag-inform sa ilaha nga ang ato ang CHED Unifast, no, naga-inganyo sa ato ang mga 4-piece beneficiaries nga buot gyud makatungha sa college, no, kolehiyo kay tungod ang ato ang manggong programa sa Pantawid 0 to 18 lang gyud ang langkob niini, no. So sa tanang mga gusto magkolehiyo, daghan kaayong scholarship sama aning CHED nato or ang ato ang mga LCEs or mga LGUs, no. So pwede kayo mag-explore even the private institutions. So kanino ang ginaawhag yun nato ang tanan, siguro na ay mga panglantaw, Ma'am Renz, nga SUCs ug LUCs man lang, so kinahanglan gyud bright kaayo, no, or para maka o dili na siya mao ang tumong ani, no. Again, ang ato ang tumong ani ng mga scholarship dili ni sa pabrightay kundi makatabang sa mga estudyante nga buot mo tungha, no. So naa may grade na kinahanglan apason basta dili lang mo bagsak. And again, regular na ang estado sa pag-eskwela. And also Renz, no, ang ato ang mga 4-piece beneficiaries tungod lagi tungod sa kapobrehon, daghan og challenges sa ilang pagtungha. So kinahanglan lang gyud nila nga sunod lang atong mga kondisyon, no, sa mga subsidiya or sa klase-klaseng scholarship at the minimum sa pinakakaya nilang pagabuhaton kay total napamanay mga dili man nga nakastrikto, no. And then next, Ma'am Renz, base mo ingon pud sila nga grabe ka limited, no, kay nag-mention man gyud tawag kaning SUCs and LUCs. Tuod man ang tanang pangandoy, no, pwede man nato paningkamutan, but of course maging realistic lang sabta nga iset nato tong goals nga unsa lang ang mga kurso nga available ani na mga eskwelahan o mga tulunghaan nga na-mention nato. Kaya in fact natay Davao del Norte, Davao Oriental, Davao de Oro, del Sur, and of course ang Occidental. Natay mga LUCs, SUCs. So tanan natong mga kaigsuunan dira sa mga lagyong dapit, no, labi na sa GIDA na mga lugar, adunay higayon nga tungha sa kolehiyo. Kaya ang edukasyon ato yung maingon nga
ato gining katungod no sa atong mga kabatanunan. And Yes, of course, grabe ni siya kaimportante nga aron isa ni sa atong key gyud target Ma'am Ransbat sa pantawid no to para mapugnan no ang intergenerational cycle of poverty. Yes Ato po. ang hatagan og higayon ang mga bag-ong tubo nga sila makahawas no nga sila mismo makahunat nga magkaroon sila og chance in life nga makapangitag maayong trabaho or makabot nila ilang mga pangandoy sa kinabuhi. So mo ni siya karong ang advokasya og kampanya sa 4Ps no ang ato ang CHED Unifast Scholarship. Yes ma'am. Salamat yun kayo tong impormasyon ma'am. Nay nangutana din ma'am kung makagraduate na daw tong nakabenepisyo ana nga scholarship ma'am, mawala na pud tong ilang madawat ma'am sa nila or sa katong sa pamilya ba na pabay madawat after? Okay, sa scholarship man sa CHED, ma'am, no? Yes Akong nag-graduate na sila, ma'am, yes. Kay ang ato ang scholarship, ma'am, para man sa pagtabang silang pag-eskwela. Yes. Again, kinahanglan ba yan, no, nga pag-apply ani nga scholarship, enrolled ka. So, pasabot, nag-eskwela ka. Kaya apply sa requirements and certificate of enrollment or certificate of registration. Yes po. Ayan, noted to. Ma'am, last question before your announcement. Si Ma'am Marina Sumampong Agmayani, nag-view karon sa tong live streaming, nangutana kung nabay scholarship para sa muskwela og medicine, ma'am. Na-appeal ba na siya, ma'am, sa inyong program? Okay. So again, sama sa kung na-mention ganiha ma'am no, wala gyud problema ana atong mga pangandoy. But sa atong lantawon sab ang given nato nga SUCs and LUCs ma'am, undergraduate na mga programs, and of course pwede siguro ta makalantaw diri og pre-med no. So taon lang nato kung nabay mga pre-med diri nga courses ana atong mga na-mention. But again, wala tay katong pang-doktor na gyud na level ma'am, kaya undergraduate programs po ang ato ang ginasuportahan sa atong free higher education, tertiary education, subsidy and tulong dunong program. Okay, ayan. Thank you, ma'am. Ma'am, your announcement from your office po sa mga gusto niyo ipaabot sa publiko, sa mga naminaw karon. Ayan, no? So, baguhay lang nahuman ang pila ka serye no, ang atong serye sa ato ang program implementation review. And ato anag yung na-assess no kung unsa ang mga epektibo, produktibo na mga aksyon ug lakang mga inisyatibo ug best practices no sa atong programa diri sa Region 11 sa Pantawid Pamilyang Pilipino program, ug diha mahimo ng springboard no aron mas mapanindot pa ang sistema og pagpadagan sa programa sa umaabutay og labi na karong tuig 2024. Ug sa bagong administrasyon aduna tay mga klase-klaseng direktiba ug atuan ang ginawhag ang tanang benepisyaryo nga pag-look forward nila nino pagalantawon ug handumon nila ang umaabutay kay magtinabangay tani kay dili lang ang mga social workers, field workers, DSWD ang naaani nga tahas kun dili labi na sila no. Kay again, RA 11310 is only a 7-year program no, a 7-year na higayon nga makahunat mo nga makatawid no sa kapobrehon. And ang ato apong mga partners padayon tang nagapasalamat kanila no, of course the LGUs, the local government units, ang ato ang mga national government agencies, ato ang civil society groups, of course the non-government organizations and all private institutions. Padayon ang atong pagpasalamat ug hinaot nga padayon sab nga magkalig-on magtinabangay ta sa umaabotay ng mga aktibidad no sa atong programa sa 4Ps. And sa baguhay lang ma'am, nahuman na gyud no ubay-ubay na ato ang mga pag-ila sa mga maka-exit. So asahan pud nato ang mga graduation ceremonies, and of course daghan sab ang nabalik no. Yes. Ang mga na-reactivate gikan sa atong speedy reassessment. So medyo daghan ang ganap sa Pantawid, pero ang kuan pa lang, warm up pa lang ang 2023, and ang 2024, this will be the prime year of the program. Wow. And kung kita tanan magtinabangay, no? Kitang tanan magtinabangay. Ayan. Thank you kaayo ma'am sa imong panahon, si Ma'am Jessie Menjola, si Ma'am Michelle Franca di ay. Salamat ma'am, magmayong buntag. Thank you po. Thank you DCDR. Ay, DXTC. Ato nakaubal mga higala si Ma'am Michelle Franca, Information Officer 2 sa 4Ps Management Division sa DSWD 11. Straight to the Pwede point. yung mga kasama mag-radio anchor si Ma'am. Pwede na gid kayo mag-radio anchor. Di ba sa basta. Sa mga kasamang kababainhan diha nga gusto mag-radio anchor,
Gusto mag-graduate man pero na mga gipamatis kalawasan, mag-Cervicare o na tamang higala. Kini sa herbal capsule nga gama sa Herbsmed Pharma Corporation. Mga kasamang kababainahan, no? Mga init ug ulo gumikan kay naday mga gipamatis kalawasan. Anong hormonal imbalance ingala lang ka nga okay ka karon taod-taod kay mga init apa nimong ulo. Mga mga kasama ginatawag adunay hormonal imbalance kinahanglan na tumakan og Cervicare. Aron matabangan nga malimpyuhan ang cervix, uterus ug ovary ug aron motultol